Okay, so magisgot ta og networking as additional source of income. O nganong nindot siya. Okay, so disclaimer lang, dili tanan networking legit. So make sure nga ang imong company, whether asa ka nabilong a company or asa ka musud na company, just make sure nga legit. Okay? So let's proceed. So nganong nindot ang networking as additional source of income? Una, adto discuss ako dili networking. So kita mag nakay trabaho, dayon ganahan ka another source of income. So magtukod ka tindahan. Trabaho ka alas 8 hangtod alas 5. So imong tindahan walay nagbantay alas 8 hangtod alas 5. Depende sa 11 oras nga kanang mo duty ka, di ba? So katong oras nga ni duty ka, walay nagbantay ato. Unya na po kay mga bisag unom lang ka oras nga natog. So kanang 8 to 5 nya tang natog ka ug unom ka oras. So atras alas 8, alas 12 hangtod alas 8 di ka ana. So ari na ka sa alas 5 hangtod sa gabi maninda. So nimong source of income nag-agad naman na sa pila ka oras imong mahatag. So kay imong tindahan ablihan nimo igalas muli pa magagikan sa inyo sa trabaho alas 5 di ka makaabli din igalas 5:01 no. So gikan sa trabahoan muli pa ka dayon mag-abli ka mga alas 6 mag-abli ka manira ka mga alas 9 kay wa na kayo mamalit o basin alas 10. So alas 6 hangtod alas 10 upat ka oras. Okay ra na. Pero nganong mas nindot ang networking? Kay ni duty ka alas 8 hangtod alas 5. Pwede ito nimo buhaton kay walay tindahan ang networking. Meaning wala siya structure. The moment na mo start ka as distributor, ang opisina sa inyong kumpanya mao ra to ang tindahan. Pero ikaw wa kay tindahan. Imong trabaho i-offer sa uban ang inyong produkto. Bisan pa og nagtrabaho ka, dili kinahanglan nga more gitong imong fokusan sa imong trabaho. Break time mabuhaton nimo, di ba? Lunch time mabuhaton nimo, meaning imong imong extra another source of income sa imong trabahoan bisag insert lang. While kung katong tindahan yun nga imong gusto nga ikaduhan imong source of income gawa sa imong day job, so mag-agad to kung gano sa ka makaadto na. So kung alas 8 hangtod alas 5 imo to ma-insert niya, after pag sa alas 5 imo pag mabuhat ang imuhang negosyo as networking nga distributor, so sulit kayo, di ba? Ikaduha, kung mag-abli kag imong kaugalingong tindahan, maglukat na kag permit ngari sa among barangay mga 500 to 1,000 ang permit. Dayon imo nang isubmit ngadto sa City Hall. So mga more or less kung ingana imo hangguan pinaka barato is 3,000 ang permit. Kung na ilabot sa BAR, so di lang tanis gutan. So permit pa lang na nakay 5 to 6,000 kung ganahan ka nga official imo ang tindahan. Dayon mamalit ka produkto nga mo imo ibutang sa tindahan. Ikaw mismo may mangumpra nga imong ipalit. Dayon mga bisag 10,000 lang, 10,000 mga dilata, mga asin bitsin shampoo, may nga na kay mga 16,000 wa pa kay halin na to. Nya na pa kay tindahan, magbayad pa ka sa kuryente ana, imo pa tong gipatukod ang tindahan. So ang pagpaporma kintay ha ato mga pinakabarato 10,000 sad. No, aron mapurma lang ang libre na ang mga kahoy no, may libreng kahoy. Nya dos kung ikay nagpanday okay ra, pero kung karon mo bayad pa ka sa magpanday mga 2 or 3 adlaw na mapurma. So mao na mga 10,000 imong gasto. Sa pagpatukod las tindahan, wa pa nilabot sa produkto sa tindahan o sa permit sa tindahan, so mga 20,000 na startup. Well, kung adto ka sa networking, nanay produkto ang imuhang initial nga para mahimo kang distributor na magunay minimum nga amount para inigpalit nimo ana nga worth of products ma official distributor na ka. Mo na kanindot.
gamay raw puhunan na nakay negosyo. No? Another thing, ikatulo nga nung nindot ang networking kay kitang tanan dili ta ka ba magnegosyo. Gawa sa negosyante na daan, anak kong negosyante. So majority sa mga nanarbaho kay dili wata idea sa kung saan pagnegosyo. So kung maghimo ka og negosyo nga another source of income, dako kayo ang chance nga di ka mulahutay. Kay pwede man kami yung kapuya na trabaho, kapuya trabaho niya, napakuilaing kuan. So ma-pressure nung ka, ma-stress pa ka, dako kayong chance nga di mo survive mo ang negosyo, labi nang ikaw may nangunay. While sa networking, pwede gihapon may tabo to, may tabo. Pero unsay na kanindot? Dako ang chance na ma-pressure ka, yes, pero nay mo tabang nimo. Kung sakto ang kumpanya nga imo nasudlan, kung tarong nga kumpanya imo na joinan og tarong nga grupo, nice nga mentor, sakto nga sponsor, ug kana nga company may matiman og distributors nila, di ka maginusara. Ang pressure di mawa, pero ang support na ug maunay mawa kung ikaw ra may mag-open og imong kaugalingong negosyo, ikaw pa maghimo sa imong sistema, ikaw pa mag-andam sa tanan. While sa networking, establish na imo na lang sundo na sistema ana ang company. So maunay nakanindot kung ang imong source of income or another source of income ng imong pilion, networking. Pero di ko moingon na successful tanan. Kay bisan pag sa networking, dili guaranteed nga mo succeed ang mo appeal. Kay dili man tanan business minded. Magunaw na maban kay networking butang ang kwarta niya mo income na. No, dili na networking imo napilan, investment na. Kung tinuod nga networking imo napilan, business na. Nanay produkto og imo nang trabahoon, imo na siyang tagan og time. Mao na ang best nga dinha ka makat-on unsaon pagnegosyo. So magkapalpak-palpak ka sa networking, nagigay makatunan. Dili lang income yung makuha din na. Ang best part nga diha sa networking is unsay makatunan nimo while imong gipadagan ang imong negosyo.